100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sab kanimo. Maigsuon, gisaulog karon sa simbahan ang pista sa our Lord Jesus Christ, the Eternal High Priest. Siya ang atong Ginoong Hesukristo, ang Pangulong Pari. O pinaagi nining maong kasaulugan, gipahinumduman kita nga ang pagkapari sa Ginoo mao ang pagsakripisyo o paghimo siyang kaugalingon nga halad alang natong tanan sa atong kaluwasan sa tibuok katawhan. Nya kita sad kay gibunyagan man ta diha sa iyang pagkapari ato sang gipahinumduman pud ta niining maong kasaulugan nga duna pud tay kaakuhan nga magsakripisyo para sa kaluwasan sa atong isig katao ug sa atong kaugalingong mga kalag. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon uban sa pag-ampo nga mahunong naning pandemic, pag-ampo usab para sa ato mga benefactors and donors nga makadawat sila sa ilang mga gihangyo nga mga grasya. Atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gituman ang pagtubos sa katawhan, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak, itugot nga mapuangoron nga kaming mga nagtuo kanimo magmantala sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo diha sa timaan sa mga sakramento ug makatagamtam unta sa kanunay sa imong nagdugang nga pagluwas dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Karon pahinumduman ko kamo sa mga buhat sa Ginoo ug asuyon ko ang mga butang nga akong nakita. Ang mga pulong sa Ginoo mao'y nagpatungha sa iyang mga buhat aron kini mamao ug ang tibuok kabuhatan nagasugot sa iyang mga sugo. Ang kahayag sa adlaw nagadanag nganha sa tanang mga butang ug ang tanan napuno sa himaya sa Ginoo. Bisan gani sa iyang balaan nga mga anghel, wala maghatag ang Ginoo ug gahom sa pag-asoy sa tanan niyang mga gamhanan nga mga buhat. Bisan kung gihatagan niya sila og gahom sa pagbarog nga walay kabilinggan diha sa iyang mahimayaon nga atubangan.
Nakakita siya sa kahiladman sa mga laod ug sa kasing-kasing sa tao, ug nahibalo siya sa mga tinaguan ni ining duha. Ang labing halangdon nahibalo sa tanang butang nga mahibaluan ug makasabot sa mga timaan sa katuigan. Nahibalo siya sa tanan nga nabuhat kaniadto ug nga buhaton paunya. Iyang gipahayag ang kinahilladman sa mga misteryo. Nakamatngon siya sa atong tagsa-tagsa kahuna-una ug nakadungog sa atong tagsa-tagsa kapulong. Ang kalibutan nga mahusay nagapadayag sa kadako sa iyang kaalam, siya mao gihapon hangtod sa kahangturan. Walay ikadugang kaniya ug walay makuha gikan kaniya. Wala siya magkinahanglan kang bisan kinsa aron magtambag kaniya. Ang tanan niyang mga buhat matahom ngadto sa labing gamay ug sa labing hanap nga sidlak sa kahayag. Ang tanang mga butang nagapadayon hangtod sa hangtod ug kining tanan adunay ilang tuyo. Ang tanang mga butang nagtinagurha ang matag usa atbang sa usa apan walay gibuhat sa Ginoo nga kulangan. Ang tanan nagahingpit sa kaayo sa lain. May tao ba nga makakita sa igo ni ining kasanag? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pinagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pinagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog kuldas, awiti ang iyang mga pagdaig. Awiti siya usa ka bagong awit. Ayuha pagkablit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipay. Pinagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. May gugma siya sa husto ug matarong. Sa kaluoy sa Ginoo puno ang yuta. Pinagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pinagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pinagi sa ginhawa sa iyang baba, ang tanan nilang kagahuman. Gipundok niyang mga tubig sa dagat, daw diha sa usa ka tibud, diha sa mga lungib iyang gibilanggo ang kahiladman. Pinagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit.
Pagdaigo ng Diyos. Hallelujah. Pagdaigo ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Miabot sila sa Jericho ug sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan may buta nga ginganlag Bartimeo anak ni Timeo nga naglingkod ug nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto maudi ay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus nga kaliwat ni David, kaluy-i ako. Daghan ang mikasaba ug mipahilom kaniya, apan misamot hinuon siya pagsinggit, Jesus kaliwat ni David, kaluy-i in taon ako. Mihunong si Jesus ug miingon, tawga siya. Busa, gitawag nila siya, giingnan nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Ug giwakli niya ang iyang kupo, milukso, ug miduol siya kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. Ug giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon na sa to pinaagi sa pulong sa Ginoo gibuhat ang mga langit. Ang pulong sa Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan. Way gibuhat ang Ginoo nga pinaagi sa material or mga equipments or computer. Ang gigamit ra niya pulong. Muna gitawag siya og creator. Kay kanagong creator di man na mo gamit og raw materials. Ang fabricator mo'y mo gamit og raw materials. Ang creator mo create siya from nothing to something. Ug ang Ginoo ray makahimo ana. Muna nga gi-describe siya diri ni propeta Sirach sa unang pagbasa na ang Ginoo naghimo sa tanan, nahibaw sa tanan, siya mo'y nagkontrol sa tanan. Karon sa imong kinabuhi, mituo ba ka nga ang nagkontrol nimo, ang nakahibaw gyud nimo ang Ginoo? Nakahibaw ka nga nahibaw ang Ginoo nimo? Hasta kunosod sa kasing-kasing o hunahuna kahibaw siya? Hasta ang kanang dili ma-explain sa atong kaalam nahibaw ang Ginoo? Kahibaw mo ana? Yang anong mamakak pamangka? Nganong mamakak man ta? Unsa may kapuslanan sa pagpabakak nga nahibaw man ta? Nga ang Ginoo nahibaw? Di ba? Wa mo kahuna-huna na. Ako nakahuna-huna bi ako pero mamakak lang yapon. Kamo kuno be, nganong mamakak man ta kung nituo pa ta nga nahibaw ang Ginoo? Unya ra ba ang ato ra bang katapusan nga atubangon nga muhukom nato nga mo'y muhatag og final nga katapusang hukom nato, ang Ginoo ra ba nga dili pwedeng mabakakan? Nya magsigitag paningkamot nga mamakak. Nga naman, tungod kay
atong ilaron ang atong isig katao nga dili Ginoo. Nya kinsa man ning atong isig katao? Mga buta. Dali kitang mabuta. Mao na diri si Bartimeo sa atong ebanghelyo, ingon siya, gusto unta kong makakita pag-usab. Kaya ang gihimo sa Ginoo, matud pa sa unang pagbasa, pulos man jud kuno nindot. Wa gihimong Ginoong bati. So wa siya maghimog buta. Di siya magbutang og mata aron mabuta. Ang iyang gibutang mata nga makakita. Pero nganong niingon mas Bartimeo, gusto unta ko makakita pag-usab. Sa ato pa, makakita unta to siya, nabuta lang. Kamo diha, wapa mo mga buta. Sure? Kamo mga asawa, kaila pa mo sa inyong bana. Makakita pa mo sa inyong bana. Daghan ra ba kayo mga asawa nga buta na in relation sa ilang bana, dinagyod mo tagad. Dinagyod kaila. Gani bisag magkasugat pa sila, dinagyod siya kakita. Iyan na lang kung tawgon og ex. Ang iyang bana nga angan si Richard, tawgon na lang niya ex. Ang akong ex. Ang kamong mga bana, makakita pa mo sa inyong asawa karon o nabuta na mo. Pasigsige na lang mong tanaw ng TikTok diha. Kaya moingon ka kani, mas nindot na lang ni kaysa magsigitag tanaw ning luod kay gnaw. Mabuta ba? Ang mga anak sad karon daghan kay mga anak nangabuta. Kay ngano man ang ila rag yung gustong tanawon kana na lang yung naas ilang cellphone og sa ilang mga keypad sa ilang games. Di nakakitag ginikanan. Pero mga ginikanan biasa karon mga buta biasa ngadto ilang mga anak din aga ni kaila ang ilagong itawag ikang animala ka, ikang tapulana ka, ikang bugua ka, ikang buanga ka, mo ilang makita. No? Beka mo apa mo mga buta? Ang pare sad mabuta sad ang tan-aw namo sa parisyoner kolekta ra gyud sumhog ba kanis kolekta inigsod arang-arang in taon kay daghan tag kolekta ani ron mao ni ang pipila sa atong pagkabuta. Mao na moingon gyud unta tas Ginoo, Lord, gusto kong makakita pag-usab. Mao nang ingnon ni tas Ginoo, ang imong pagtuo mao'y makaayo nimo. Kung motuo na tas Ginoo, kamao na tang mutan-aw sa iyang binuhat. Kamao na tang mo appreciate sa iyang gibuhat. Dili na ta magsige gamit anang abortion kay maka-appreciate na ta sa bata nga binuhat inas Ginoo. Din ka magsigig himo anang pagpalaygit, pagpabasiktomi kay makakita na ta nga kana dayang maong ugat hinimo day sa Ginoo, nindot yan ang ugata. Din ka magsigig inom og pills para di ka banganak kay makakita naman ta sa microscopic cells kanang gitawag natog mga hormones ba na tawag na mga reproductive cells nga binuhat inas Ginoo, dili day na angay nga patyon pinaagig chemicals kana mga pills. Kakuha mo og makakita na sad ka nga kana di ay yuta kun motuo na kag Ginoo, gibuhat inas Ginoo para atong puy-an dili aron koralon og hikawan ang atong mga silingan sa pagpuyo diha. Di ba? Kakita mo nga kanang yuta hinimo nas Ginoo para puy-an dili koralon. Kakita na mo ana. Kakita na ba mo? Nya, tantango na ninyo inyong koral. Dili lang yapon, mabuta gyud ka. Anha ra gyud masango imong mata ng koral, di ka kakita sa imong silingan nga naglisod, nag-agi. Di ka kakita nga nangabag-id na pusti ang mga sakyanan tungod anang gamay kaingdan nga imong gihatag, ya dako kayo ang imong nataran. Nabuta ka. Di gani kakakita nga kanang imong giparkingan karsada di ay yaga double parking pagyud mo din hinuon kaagi ang mga tao. Di nakakakita nga di na nimo grahian imong himuong grahian tabon-tabunan pang sakyanan. Nangayabag, nangabuta.
Nya ang parking ra ba pari. Buta sad. Ang parking ra ba barangay officials nga mauntay tiglimpios barangay, tigpahusay o kaha government officials nga moingon pa gyud, sige, waa na dia. Sigam ka. Ana. Daghan kay rong mga buta mga igsoon kay wa nay pagtuos Ginoo. Ambot ka ning nanimba. Unsa may tan-aw ninyo Rospari? Kani banggawali yung sa inyong tanaw. Daghan ra ba kay karon ang inyong tan-awon ang apan sa pari? Hingwarta ning paria, gwapom din ning paria, pagkabati sa naong ning paria, pagka di ka maong muwali, ana ba? Nganong ka na inyong tan-awon? Wa mo kibawong giordinahan mi? Aron pagluwas ninyo pinaagi ning sakramento nga gipadayon namo pagbuhat tungod sa among pangulong pari nga mao si Kristo, nga bisag ingon ani ra ning naong nako makaluwas ni. Oo. Bisag di ni ka maong muwali, inigdupa ani mukulik kanang inigdupa ani makapahimo sa ding lawas og dugo ni Kristo sa bino og sa pan, na kung inigkalawat nimo makaluwas na nimo Bisag dili ni ka maong mo advice ning paria, pero mo kumpisal ka ani mapapas imong sala tungod na sa pangulong pari nga si Kristo. Iya ning binuhatan, dili ni ato, dili sad ni ako. Iya ning binuhatan. Igo raon tatang mutuo ug mosunod niya. Mao to si Bartimeo pag-ingon ni Kristo, sa imong pagtuo maayo ka. Nakakita dayos Bartimeo niya unsay gibutang diri. Ay ningon lakat na, lakat na ang imong pagtuo, nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta. Nya giunsa man niya paggamit ang iyang lakat na. Ang pasabutan ng lakat na, go forth or go away. Pero unsay gibuhat ni Bartimeo? Ingon diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog kang Hesus. Mikuyog na siya. Wa na siya maglakaw nga siya ra kay mabuta man tag kita-kita ra. Una kamong mga bana, kuyog ra gud mo ni Hesus, makakita gyud mo sa inyong asawa dili anang mga bugbog short nga inyong silingan. No. Lami biasa na tan-aw ng mubuog short. Labi na imong asawa daghan na kay barikos. Wa nagi lami og mag-short, luod na kayo. Pero kung kuyog ka ni Hesus, pag kanindo tatanaos barikos, no? Murag yung rice terraces. Og makaigon ka, Lord, ako gining asawa. Sa una hamis kay nig legs, karon perti ng barikos tungod sa iyang pag-alagad sa among pamilya. Mga simbolo kini sa iyang kakugihan, sa iyang kamahigugmaon, sa iyang kamaalagaron. Di ka ka-appreciate, ana. Salamat Ginoo, akong asawa, dagko na kaigbilbil, tagutlo na kabuok ang sapaw. Sa una ko kakula body gini purtigid na kung pagkainlaba ni mura kog mabuang magtanaw siyang lawas. Karon mura na kog mahadlok. Pero bunga ni sa iyang pag-alagad, may kay siyang muluto, Lord. Nindot kay siya mo pakao namo. Mao na nga nidako pud siya. Ano? Di ka ka-appreciate ana. Huy, tubag. Buta ka. Ewa man ka mukuyog ni Kristo. Kaning paria, Lord. Perting mutigom o kulikta. Salamat taon kay kamaogi siyang mutigom. Nindot na kaigsakyanan. Tungod ni sa imong gugma niya. O, di ba? Kita ka. Di kay magsikag ingon, kanang paria, pobre ka na sa una. Kaon na nagkalibre ka na sa una. Karon at sos. Datua, biyuta, pagi pamalit. Tindagana. Ayaw pagsigtan awa na grasya mampud na sa pare. Base, waka kahibaw. Gipamalit na sa pare, aron ipanghatag sa mga kabos, aron papuyan sa mga kabos. Di ba? Hibaw din mo na. Susi, ha? Ang kuya og mingon ka, believe kay ko ning paria daghan nagipaanakan.
basin og wa lang kakahibaw nga di gid niya wa gid paanaki, iya da itong mga scholars, iya da itong gipangtabangan. No. Unya og tinuod gyud sang gipaanakan, makaingon sa ka, believe sa kuaning paria, fertile kayo. Ana. Kadaghan diyang dili makapaanak, pero kaning paria bisag asang parokyahan na agyod. Ana. Pero makakita ka na nga grasya. Ingkaw niya ang pari pa dir. Iya sa tong tulubagon. Nganong wa siya kakita nga pari siya. Ngano ang tan-aw niya siyang kaugalingon, mura siya bana. Ngano ang tan-aw niya siyang kaugalingon, ulitaw siya. Iya sa tong tulubagon, pero ikaw nga nagtan-aw sa nahitabo, isipa nga kini pagbuot sa Ginoo ug duna ni nindot para sa akong kaluwasan. Dili kay magpadana lang sa kang hinuog anod, magpa-skandalize na lang sa ka ug magsigi na kaglibak og panaway ni anang paria, i-post pag yun nimo sa Facebook. Imo pag yung ipakuyanap og maayo, imo pag yung iyaw-yaw diha sa publiko, aron lang yun kanang paria madaot yung maayo. Nagtuo day kag ikaw wa ka maapil sa imong kalagot og sa imong pagdaot niya, wa ka maapil, apil kag kabuta oy. Muna si Jesus, giayon niya ang buta, wa siya magpakabuta. Manindog na ta, mga buta. Mga igsoon, ato karong ibayaw, ngadto sa Dios ang ato mga pag-ampo, masaligon, nga siya maluluyon o mahigugmaon kanatong tanan, isip atong Pangulong Pari. Muingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa atong simbahan na pinaagi sa mga sakramento, kanunay kining magbag-o sa tagsa-tagsa nga muhugot ang pagtuo diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa tibuok kalibutan, ilabi na ang atong nasod nga mahatagan unta sa kalinaw ug kayusa, uban sa dakong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 nga makabato na ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang kanila nga nag-una kanato, nga maangkon na nila ang luna sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. O Amahan, kaluy-i ang imong katawhan nga midangop kanimo, amo kining gituboy ang among pangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo tungod sa imong
sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kaming nagsaulog sa handumanan sa among kaluwasan, nangamuyo sa imong kaluoy Ginoo aron kining sakramento sa gugma mahimo unta alang kanamo nga timaan sa panaghiusa ug bugkos sa paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit magasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami nitugyan sa mga pagsulay. Hinunualuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, palipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, magsantos unta kanamo ang pag-ambit sa kalanon nga langitnon aron pinaagi sa lawas ug dugo ni Kristo mahiusa unta ang imong katawhan diha sa inigsuon nga paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga panigkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Mihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan.
Hinunual luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine sight or Diyos non nga pananaw, kana bang makakita ta sa tinuod niya, mahitabo ra ni kung motuo ta ni Kristo, motuo ta sa iyang pulong. Update sa ato mga slots nga gipamaligya sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa ato mga projects dinhi, na maligya tag 5,000 ka slots. Ang nahali na niabot na og 3,689 slots. Pakpak na sad. 1,311 na lang ang nahibilin. Sa ato sang Mary's Embrace, 800 ni atong gipamaligya para ni karong Sabado. Dool na lang kayo. Tag 1,000 ang usa ka slot. Ang nahalin 386 na ka slots. Pakpak. Daghan-daghan pang nahibili, no? 414 ka slots. Ganahan mong inyo ning pakyaon, gamay ra man ni kantidad. 400,000 ra man ni kapin. So, basin pa dahil na mo pakyaw ni kalit. Mary's Embrace. Gakson kag ka 1,000 kada slot, no? Gakson kag ka 1,000. Sabi niya pa dahil, mapalit ko anang 400,000. 400,000 sad kagakson sa mamatay sa dana, i-share nila sa imong silingan. Yung na para ni sa akong silingan nga libakira, gakson unta kas mahal nga birhen. Balik 100 times. So distribute na nimo porting daghan ng gakson. Wa man mo mutuo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban ni Kristo ato kaning palambuon ang kalinaw, gugma ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces we are gifted.